Og karon mga higala niya ang sumpay ning atong sugilanon. Pader, I am your pader. Amo ang tanom, ikay mo baligya. Unya bahin ta salin. Okay, sugot ko. Wabi tayo ipagawas ng kwarta. Naidaghang tanom dia, nilabong na ginagmayo. Mupagawas na kag kwarta, kuya. Unsa? Oh, Ngano mo pagawas man kog kwarta nga amo man ang mga tanom? oo, pero mupalit amang kag mga kaang. Aw na daghang kaang sa merkado eh. Dili man nga ordinaryong kaang ang atong gamiton. Oh. Kana mang mga fiberglass na. Nga Fiberglass nga kaang. Kay Fiber. pandutay na ros kaang, kuya. Aw kun mao na kaang nala ito ibaligya. Ayaw na, kuya. Paminawa na ka. Paminawa na ko. Sige. Akong i-explain nimo. Okay. Og naasa ko'y ipakita nimo nga mga pictures. Sige, kasultin mo, kuya. Gwapo kayo tanahon sa. O kakita kas mga presyo. Mao lagi. Swerte na mahala. Ug mauna, kuya. Ug daghan kayong mamalit. Kusog na kayo na ron. Labi na gwapo kayo ang kaang imong gamiton. Bilang ko anang negosyo halong eh. Huh? Di lang ko na. Di ka ganahang mo ginansag dako. Di lang lagi ko na. Total, mga tiguang naman Miss Milagring. Sakto na namo ang pagbuhig baboy ug manok. Paits na na. Sayang kayo, kuya. Sayang kayo kay itong nako'y supplier sa kaang nga magkahatag na tong discount. O suluhan lang ko ng negosyo ha. Total, nakasugod naman ka na. Ay lang ko i-apil. Ay, kinahanglan lagi additional nga puhunan. Para sa mga kaang ba? O punay puhunan. Asa naman itong imong 100,000 na hurot na? Oo, oy. Akong gi-deposito sa bangko ang katunga. Aw, iba nito. Hindi ko, oy. Nga naman. Basta lang. Oh, kaya pag... Sosyo lagi ta, kuya. Sosyo, daron. Ikay mo puhunan sa mga kaang. Unya mga tanom, Imo gapon. undok luntan lang kakalong. Sige na, kuya. Sige na. Promise. Mukita lagi good ka. Di lang lagi ko. Pangita na lang og lain kasusyo basta kidi ko. Sige na, kuya. Sige na. Makahubot na sa purubon yabang. Barangay! Palulun! Sige lagi, kuya. Sige, sugod na good. Buhay lagi. Nayabang na bata. Buhay na akong purun. Imo na lagi pirang. Nayus-yus na. Sugod na lagi, kuya. Ano ba? Kuya, maluoy ka sugod na. Long! Sa mga buhay lagi makahubo na ko. Unsa mo dili? Gigring! Oy, nga naman tos lulong. Naunsa tuping? Nisirit og dagan kay gidadaan mo nimong pinuti. Ay dili man gud siya akong gidadaan. Nagbit-bit ra man gud ko ini kay magbuak na unta kog butong. Mao ba? Nga naman sa dang imong purulping. Ay nahubos tantong biratong lulong. Nga naman di ay to. Murag nagagubot man mo. Mamugos nga mususyo ko sa iyang negosyo kay nibalibad man ko. Unsa mang negosyo haping? Mga tanom gud. Magsusyo ko numi kay kusog ko ron ang negosyo sa tanom. Oh, unya, nganong nibalibad ka man, nga naaman tay daghang tanom. Ako mo sa papuhunan nun sa mga kaang nga pwerteng mahala. Ato pang tanom, ato pang kaang. Siya, igura mo baligya. Oh. Moto nga wa kong musugot. Pero mamugos yung lagi kong kanahan. Tiwas akong buak og butong, Ping. Ako paminawa.
ilalim ng puting ilaw, sa dilaw na buwan, pakinggan mo ang aking sigaw. Sa dilaw na buwan. Ay, mga tuog ng mga silingan. Ay, layaw rin mo kutang silingan, God. Mga tuog ng mga manok. Di lang akong kantay. Katuog na. O lagi, sira ako na lang yung bintana. Sa ilalim ng puting ilaw. Ayaw na natin kanta. Ay, o lagi. Uy, kisam ni. Si Pader. Nanawag. Tupagaping. O lagi. Hello, Pader. Mayong gabi, Inoy. Pasensya nga, nangistorbo ko, ha? Ay, okay ra, Pader. Awa, maka-isturbo. Unsa man ta? Wana ko og manoy, ha? May sulti lang ko bahay ni Mama. Ah, Sige, Noy. Ugma lang ta magsulti. Bye. patay na ko, ani. Ping. Si Pader na nawag. Oh, unya. Nganong nang luspad man ka? Muanhi ko na siya, ugma. Makikita siya na ako bahay ni mama niya. Makiksulti siya, di mo? Makiksulti pag yun, makiksulti. Gawas nga makikita, makiksulti pag yun. Sige, magsulti mo magkita. Oh. Uy, halaping. Nahibaw na ka siya, Ping. Ambot lagi, oy. Ipanguyawan naman gugug. Panguyawan na kong mayugring. Murag di naman ko makaharong niya. Uy, halaping. Nahibaw na gyud tingalis, Padre. Basin may nakasulti na niya, Ping. O di ba kaha? May suwat si Anghela nga nagsaysay sa tanan ug nabasahan ni Padre. Mura man siya nagdrama, gring. Basta kay maunay akong pagduda, Ping. Asa may akong buhaton? Muutong ko karon aron di na ko maugmaan. Yabag. Mahurot gud mo kamatay. Og ako mo inyong tahasan sa inyong obligasyon ni Padre. Uy, kaway ayo na bayaan na. Pero, gring. Piping ha, Gring. ayaw pagpinanggol, Ping ha. At tubangan na kay imo ng obligasyon. Usa may akong buhaton ugma inig anhiniya. Muluhod ko dayon og mga pasaylo. Unyag lain iyang tuyo, Ping. Ah, Matinga siya nga mangayo kag pasaylo. unsa man lagi akong buhaton? Pader, dayon Pader, dali. Mayong buntag, Noy. Hi, Dre. Mayong buntag ng Milagring. Lingkod, Dre. Ayaw pag-aliping. Sira pa na akong pultahan, gring. Waba ko magka-disturbo ninyo? Ay, tuwa Pader, ay. Unsa man day ato ni mo, Padre? Sa pagkatinuod lang ng, Noy. Ako na yun di ba? Pero wala yun ako sultihan ini kay personal man eh. Bahay ni Mama ba? Oh, ngano di ay, Padre? Musulti lang yun ko ninyo ini ha. Kay wala masadyo ko mangilain ninyo. Unsa man day na, Padre? Noy? Pader, Okay na ka, Noy? Mura na ligig dili. okay ako, Pader, okay ako. Ay, lako pagda. Sige, Dre. Ipadayon ang imong isulti. Pasagdi na sa piping, Dre. Si Mama God, kadtong adlaw nga namatay siya, sa wa pa ito mahitabo, may gisulti siya nako. Bahin sa akong amahan.